Gi-siguro sa Department of Trade and Industry nga balik normal na ang supply sa paracetamol karong weekend. Kinihuman dun ay nahitabong shortage sa branded paracetamol tungod sa taas nga demand ni ini. Samtang nagpaabot nga mabalik sa normal ang supply. Padayon sa pagpahimangno ang mga otoridad nga dili mo palit o pekeng tambal si Regine Lanuza sa report. Bilin ang ngayang mabalaka ang mga konsumante. Sanglit karong weekend, makaproduce na og igong supply ang mga kumpanya sa mga branded nga paracetamol. Kana ang gisiguro na Department of Trade and Industry kon DTI Consumer Protection Group Head Asek Ann Cabuchan. Nisa Nisaka ang demand sa paracetamol sa milabayang mga simana tungod sa hulga sa Omicron variant. Busa, dunay nahitabong temporary stockout sa mga tambal. Ang paracetamol ginagamit nga pang tambal sa mild COVID-19 symptoms. Sumala ni kabutshan, sugod ni atong Enero 5, nagdugang na sa ilang inventories o paracetamol ang mga dagkong pharmacy. Hasta sab, uban pang over-the-counter nga mga tambal. Gisiguro sab sa DTI, nga padayon sa paghimo og tambal ang mga manufacturer. Noong January 5 ay nagsimula na na mag-replenish ng inventory ng ating mga major drug stores. So we were anticipating na over the weekend ay mag-normalize na yung situation kasi makakarating na ng distribution channel sa mga, drug, mga, mga major drug store. Samtang, naghulat nga hingpit nang mabalik sa normal ang supply sa tambal sa nasod, subling nagpahimang noong ang mga otoridad sa publiko nga siguruhon nga dili peke ang paliton nga mga tambal. Ilabina, na nga dunay mga oportunista nga nagapahimulos sa kakulangon sa supply sa branded nga paracetamol ug nagbaligya karon og peke nga tambal. Busa ang konsumanting si Dolridge Kito gade ginasuta pag-ayo ang palitong tambal. Sumala niya sa butika gayud siya nagapalit og tambal aron makasiguro nga dili peke ang iyang mapalit. And ginaprevent na mo mag Uh, mag uh, magpalit sa mga online. I mean, hindi naman sa kuan, respeto sa mga online seller, pero para lang po sa mga karon ba, sa mga sitwasyon karon na may mga uban mangod na dali na lang ma ang mga kuan mga medicine. So, For kwan lang pod for uh, for safe play na lang pod og safe na lang pod sa mo. Sa gipagulang checklist so, sa usa ka pharmaceutical firm sa pagsuta kung peke original ang branded nga paracetamol, loose pad o hayag ang color sa tablet sa peke nga tambal. Samtang tama lang ang color orange sa original. Sa product packet kung kadakon sa tambal, mas gamay ang peke. Samtang haumgayod ang kadakon sa sulanan sa original. Makita sab, nga dotted pattern ang cover sa peke. Samtang diamond pattern ang sa original. Mas luspad o mas brighter sab ang color blue sa cover sa peke. Samtang standard color ang sa original. Klaro sab ang seal watermark sa manufacturer sa peke nga tambal o gray o white ang color. Apan, sa authentic product, makita lang sa pipila ka ang ang watermark. Sumala sa pharmacist nga si Zandra May Liston, kinahanglan nga mahimong wais nga konsumante ang mga Pilipino ug i-check kanunay ang paliton nga mga tambal una imnon mas maayos sab nga masayran ang saktong dosage ug unsaon -un kini pagtumar para gyud maging confident ka sa imong paliton kay wala ta sa mga things nga sulod sa fake dapat mo palit lang jud ka sa imong trusted nga mga pharmacies especially katong mga pharmacies nga pharmacist judge ang nagahatag sa mga tambal gipasabot hinuon sa Philippine Pharmacists Association nga walay angay nga ikabalaka ang publiko sa pagpalito paggamit og generic o alternative brand sa paracetamol. Sanglit, efektif bagi hapun kini. Rijin Lenuza, para Sabayan.